Hello guys, for today's video guys, mag-food trip na po dahil may kinanghagit na akong kaban. Unsa pa'y dugayon, ipas forward na nato ni. Dira guys, nagbiyahe na mi dira dahil guys, kaya among kauban, kauna-una naman, kay lagi, gutom na daw kaayo. Wahay! Og diring dapita guys, natanan nyo guys nga nanampong ko og dira sa kong baba guys, kay lagi party yung baho dira guys. Ambot unsa mo naagian dira kay party yung baho awa ko na akong kauban no. Dire di ay guys, na nami sa highway guys, padulong nami ato amo ang putripanan guys. So karon guys, let's go. So karon guys, naabot nami guys, kay lagi gibulutan man og drive sa akong kauban guys. Munang naadali ra kay mi naabot, dala binotbot. Bitaw guys, tanaw na gunan niya akong kauban guys. So nganong nabili na siya guys, tahagbong magudaw na siya guys, kay lagi kusuki ganing padagan kanang buangan na awa gunaw naong palang buang na. Og karon guys, humanamog ko na tawa da guys, naglarga na mi guys, kay layo-layo pigid to amo ang haikon padulong sa mong putripanan. Og diri guys, ato na po ni ipas forward guys, kita taas gining videoan ni. Kay taas man pud kayo og haikonon good. Diri guys, nilabang na daymi ang pinakadakong tulay diri sa pangadian guys. Aw dako kayo murag ako astan dako supak ron kay buto ka. Diri di ay guys, nahagbong din akong kauban guys, kay sige mag cellphone good. Gitan-aw man gud niya si Elias guys, kay lagi idol niya. Awa gud ninyo na gisuon ganin ang outfit ni Elias pero si Elias gwapo niya siya, murag ko si Elias. Dira day guys, nangatkat na daymi og santol dira guys, kay murag lami-lami gining santulan guys, kay tamis pid kayo pero mas tamis ko. Uhahay. Diri day guys, grabe gini mo katkat na nga mong unggoy guys. Tanawan yung katkat na guys. Dali ragi ka na siya makakatkat kay sirok-sirok man ang wataan na. Sa tinuod guys, dili na bitaw na bata guys, 50 anyos na manggod na guys. Ingon sila guys. Hello guys. Magwapo daw ka og santol. Ako di na mo mukha og santol kay gwapo na udan. Og dire guys, isugdan na sa kong kauban og hinlaw dira guys, kay may kinilaw na po daw mi, kilami daw kay to kong timpla sa una. Murag din timpla. So tanawon nyo guys, nagpadapli ng mga unggoy dira guys, kining taligsik manggod muna kandingon manggod. So dire guys, gibidyuhan ako na akong kauban guys, kay basin manigyas ba kay aron ako pang reels. Sus sa pita guys, na crossover na unta to. Sus wala nung koy pang reels noon. Dire guys, gihiwa-hiwa na diri sa akong kauban ng lamas guys, gutom na gyud kini akong mga kauban dire guys. Og dire guys, naligo din akong kauban isa dira guys. So sus ayo dia dong, mapahakan kang lalay dia dong. Na patay jud ka diha dong, dili ra ba to mamaak, mangingkit ra to. Og diri guys, kuhaan na day og down sa akong kauban guys, gutom na lagi daw kayo. Og mao din namong gitimplahan nga kuan guys, kanang kinilaw, grabe kalami. Wow. Uy, uga sige dili dayon. Kasama nato. Lagi. Dinmat. Kita ang kaliro yawa. Yawa ini kayo. Dinmat. Mat, ali mat. Awa. Og diri dapita guys, kipangbutang na diyan ng mga luto diya guys, kay gigutom na jud kini sila. Tanawa ko na nila guys, gipangkuhaan na nilang kinilaw. Og pag human og ampo guys, gisugdan na sa kong kauban. Og diri dapita guys, napud ni pa sweet moment diring duha da guys. Tanawan nyo guys Taon sa imo na ng duha guys. Grabe gining duha guys. Og diri ra day tama na akong video guys. Daghan salamat.